Sumayong buntag sa makausapa, sukad sa pagkaamgo tingali nato sa tong Kristohanong pagtuo, not necessarily after our baptism, kay kasagaran ka nato, nabunyagan man nga mga bata pa, wala pa kayo'y alamag kung unsa nga bagong kinabuhi ang atong gidawat sa adlaw sa pagbunyag kanato. Siguro pagkaamgo nato kung unsa ni nga matang sa pagtuo, unsa ni nga matang sa relihiyon o simbahan nga atong isudlan, atong ginalaktan. Hibaw ta kung unsa nga matang sa kinabuhi ang tawag, ang hagit nga pagapuy-an sa tagsa-tagsa kanato. Tagsa-tagsa gitawag diha sa kinabuhi sa pagkabalaan, kaya ang Dios balaan man o kita gihimo man sama sa dagway, hulagway sa Ginoo nan magkinabuhi usab sa kinabuhi sa pagkabalaan. No? We are called to be holy as God is holy, as we are all created in the image and likeness of God. Pero tingali, managlahi ang atong pananaw, pagsabot o paghatag o pagpakahulugan kung unsa ang kinabuhi diha sa pagkabalaan. No? Tingali, ang uban, gunahuna nga tungod kay sige ta mosimba o sige ta amot o maghalad o kanunay na to nga gituman ang mga naandan nga mga buluhaton, managkadai ang mga debosyon, not necessarily siguro nga naanata diha sa ang diha sa pagkabalaan sa mga santos o sa mga anghel sa langit, but in some degree, naghunahuna kita nga mao na kini ang kinabuhing balaanon nga atong gipuy-an, no? Wala ta masayod kung unsa ang sukdanan. Mao nga makapahingangha mga igsoon nalang kanato mga pulong sa atong Ginoo nga gipadayag ngadto sa iyang mga tinunan ug galang kanatong tanan, no? Kung ang atong paghunahuna sa pagkabalaan sama lamang sa hunahuna o sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseyo nan ipamulong sa atong Ginoo, dili gayud makasulod sa gingharian sa langit. Kay unsa man nga matang sa panghunahuna, unsa man nga matang sa kinabuhi ilang gipuy-an, mura man o gisaway sa atong Ginoong Hesukristo, no? Ang matang sa panglantaw, panghunahuna o mga buhat sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseyo. Sila nasayod kung unsa ang gilatid sa balaod sa mapananglit sa giingon niya dinhi, ayaw pagpatay, makapatay taralon sa hukmanan, no? Pero gihatagan og pagpalawom sa atong Ginoo. It is not just per se, no, nga buhat diha sa pagpatay o unsa man nga buhat, kundi nagikan diha sa kahiladman sa unsay naa sulod sa kasing-kasing. Mga salaing bahin sa iyang pagpamulong nagingon siya, dili bisan unsa nga mosulod sa lawas sa tao makadaot kaniya, kundi ang mugawas gikan sulod sa kasing-kasing ang makahugaw sa tao, ang mga daotang tinguha, ang mga kasuko, pagdumot o uban pa nga mga kasina, uban pa nga mga personal nga mga interes, mga katuyuan alang sa kaugalingon nga kalambuan, no? Sa laing bahin siya namulong sa pag-ingon, ang maniguro pagluwas sa iyang kaugalingon, kawadaan hinuon niini. Apan kadtong kawadaan sa iyang kinabuhi, tungod kanako, tungod sa paningkamot sa pagtuman sa akong mga pagtulunan sa gugma,
pagtulunan diha sa kaayo o pagpasaylo, bisan kon lisod, bisan kung dili sayon, bisan kawadan sa ilang kinabuhi, makabaton ni ini kinabuhing walay katapusan nga iyang gitanyag alang sa tanan giampingan sa simbahan. Sulod nining atong panaw sa panahon sa Kwaresma, ngadto na sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang pagpaningkamot o pagkugi mahasubay unta diha sa kabubuton sa Ginoo. Tingali doon ay mga panahon like in the first reading nga maghunahuna na kita, nga sigurado naman kita nga naman mura mag-unfair ang gibuhat sa Ginoo. Kung usa ka makasasala, maghinulsol, sigurado ang iyang kaluwasan. Apan kung kita nga naningkamot sukad sa sinugdan, apan masipyat ka usa, dili hinumduman sa Ginoo ang mga maayong buhat, no? Dili laglagon ka tungod sa imong daotang buhat, no? Maybe or human natawhanon nga paghukom, mura mag-unfair kini nga gibuhat. Then siguro yan ang bahina, halayo pagayon kita sa Ginoo. Hinauton ta sa atong mga paningkamot o magkugi, ginagmay o dinagko, pagsunod sa mga pagtulunan, gikan sulod sa kasing-kasing o ginubanan usab o mga tinguha diha sa maayong relasyon sa atong isig katao ug labaw sa tanan, mga buhat sa kaayo sa pagtabang sa mga nagkinahanglan. Hinaot paunta. Palihog maninong. Daghan kaayo ang kapaitan o kasilag tali sa mga katawhan. Daghan kaayong pagdumot, panag-away, panagbingkil. Pangayuon nato sa Dios nga hatagan kita niya sa gahom sa pag-ayo o sa pagpasiguli sa mga nagkabangi nga mga relasyon. Sa matag pagampo kita muingon,